Nasayod ta na sa kadugayon pila ka centuries nga ang atong gituohan nga ang bugtong determinant, no, aron may baluan nato ang kining success o ingon tag maayo nga kaugmaon sa tawo, mao ra gayud ang gitawag nga IQ or intelligence quotient, no? For a long time muna ato ang gitan-aw, muna nga ug mo po na atong gituohan, muna nga sayod ta nakadungog ta nga dunay gi-standardize bitaw ng examination ana to determine kung pila gyud ang kanang IQ sa tao, no? So dunay average, dunay above average, unya napay taas pagani ana nya dunay genius, no? Unya kining average gikan pud sa average diri pababa below average, unya pinakaubos gyud ana moron, no? Ora bag gi-classify na ang tao sumala sa atong abilidad nga mo ingon tag mo comprehend, mo sabot sa mga butang-butang. Unya abi nato og mao na lang gyud na. Pero later, daghan kayong mga researchers, niabot ang mga pipila ka mga experts nga ingon pa nila, dili lang na mao ang kanang basihan alang sa kalampusan, ang tao mo succeed sa iyahang kinabuhi, ug nga labaw sa tanan, magmalipayon siya. So, niabot ang gikan sa IQ na ay niabot nga murag ang nisunod ana gyud mao ang gitawag nga EQ or emotional quotient, no? Ang ako nahinumduman nga murag proponent ana kining clinical psychologist nga si Daniel Goleman, nga matod pa ni Daniel Goleman, kining emotional quotient abilidad nato nga mo manage sa atong emotion, nga ang tawo nga kining taas og emotional quotient, well, mas malipayon siya nga tawo. Dili ang kanang gitawag nga anger, for example, kabalo siya mo manage, no? Balo niya i-deal ang iyahang gibati, ingon ana. Nya niingon si Daniel Goleman, 80% of people who are successful and happy in their lives are not those who have high IQ. Dili daw tong mga bright, no, dili. Ang iyang gituhuan ingon niya, instead, those who have high EQ, atong taas og emotional quotient. Unya later nanapoy ning gawas nga mga researchers, research ilang product. Ingon pa nila dili lang kay IQ, dili lang kay EQ, do na poy gitawag nga social quotient. Kanang abilidad sa tao nga mo conduct sa iyahang business, sa iyahang social affairs, no? Mo hawa gikan mo beyond himself, no? Kabalo siya kaayo makipag-uyon sa mga tao bisan pa og kanang unsa ni klase-klase nga mga edad o klase-klase nga mga batasan. So nindot pud nang ingon niya nga do natay social quotient. Karong bag-o lang na ay bag-o na po ning gawas kining gitawag nga adversity quotient. Ang adversity quotient abilidad sa tawo nga mo atubang og mga hagit o mga kalisdanan sa kinabuhi, no? Kana bitawng naay mga challenges, naay mga difficulties matag karon og unya diha ma-measure daw ang abilidad sa tao. Ang uban maayo mo handle, no? Ang uban maghunahuna na nga magpakamatay, no? So that is importante pod nga tan-aw nato ng adversity quotient. Unya do na po nahinumduman nako, duwa nako nabasahan, but I recall one nga kining gitawag og aesthetics quotient, no? Aesthetics quotient. Kanang abilidad bitaw nato nga mutan-aw og beauty.
no? Importante man po na nga makadugang man po na sa ato ang kalipay. So nindot po kayo nga mao ni ang ato ang daghan naman daig mga itawag nga mga multiple intelligence karon, no? Nga tungod anang mga di lang IQ kundi EQ, SQ o kaning AQ, adversity quotient, o katong aesthetics quotient. Mga igsuon, di sa atong ebanghelyo karon, nadungog nato nga atong Ginoo iyang gidayig ang kining gitawag nga gidayig niya ug nagpasalamat siya matud pa kay gipadayag sa iyang amahan, ang amahan nga naa sa langit. Gipadayag niya ang iyang kaugalingon dili ngadto sa mga makinaadmanon sa mga dunay mga kahibalo. Kundili iya nung gipadayag ngadto sa mga mayukmo, sa mga walay kahibalo o walay kinaadmanon. Unsay pasabot niini? Well, ang Hebrew sense sa knowledge, kung ingon tag knowledge, dili lang kay mental ability to grasp reality. Kanang gitawag natog IQ, dili lang na. Para sa mga Hudyo, ang importante nga bahin sa gitawag nga knowledge or intelligence is this gitawag nila nga intimate experience. No? Kanang masinati nimo tungod sa imong kasuod. Nga kanang mahibaluan nimo siya tungod kay adunay pagkasuod nimo ug sa maong realidad. And this is the kind of knowledge nga mao ang gidayeg ni Jesus diri sa atong ebanghelyo karon nga matud pa niya kini iyang gililong sa mga makinaadmanon o sa adunay kahibalo ug hinuon iyang gihatag isip gasa ngadto sa mga mayukmo. Yun sa man mga mayukmo, di man gyud ning ingon nga kanang wa gyud kahibalo. But most of all, that important knowledge nga nakuha nila gikan sa Dios tungod sa ilahang relationship, nga kanang suod nga pakiguban o pakigrelasyon sa Dios. And this is very, very important matud pa sa atong Ginoo. Gani iyang gidayeg agpasabot nga siya mismo mao ni ang iyang basihan sa iyahang kaugalingon o personal nga kasinatian sa Dios nga iyang amahan, ang iyahang pagkasuod niini. Mao nga nailhan niya ang amahan tungod sa iyahang pagkasuod niini. Ug tungod kay nailhan man niya ang amahan, siya nga anak mao ang mabugtong dunay gahom ug kahibalo nga magpaila-ila niini ngadto sa uban. Muna importante yung mga igsuon nga ato untang ma-develop. And we know, we can only develop this one dili tungod kay sige tagbasa og mga libro nga bahin sa theology, no? Kana makadugang sa ato ang kahibalo. Pero sa tinuod lang, even myself, if I am to admit, ako yung ma-admit, ako ang kasinatian, kinilaging preoccupied ta o kanang grado bitaw. Mayog yun noon kayo mo tuon, no? In those days, no? Bata pa, mayog memory, may mo memorize bitaw. Pero nakarealize ko, in the end, dili yun na mao ang kining muy importante. Kining knowledge of God in terms of kining ato ang nabasa diri lang, not necessarily nga mo dagayday diri sa ato ang kasing-kasing. No, not necessarily didi ay. So importante gid ay that we have to develop that relationship, and only through that relationship mas masayra nato kung unsa gyud, kung kinsa gyud ang Dios. Ug mao na ang gidayeg sa atong Ginoong Hesukristo diri sa atong ebanghelyo karon. Sa unang pagbasa, nadungog nato ang bahina sa propesiya, pagpanagna ni Propeta Isaías nga moabot ang panahon nga
ang Ginoo na mismo ang maghatag og hari nga maoy mo dumala sa iyang katawhan nga Israel. Niadtong tungura, matud pa niya, adunay kalinaw, no? Nindot kayo ang iyahang paglarawan nga moabot na ng panahon nga adunay kalinaw sa yuta. Matud pa niya, mao ni ang mga ining mga hulagway, no? Images. Magpuyo ang lobo nga bisita sa nating karnero. Ang lepardo makigdulog sa nating kanding. Ang nating baka o ang leon magtipon pagpanibsib. Mga jutayng bata magtultol kanila. Ang baka o ang oso magsinilingan. Magdulog ang mga itoy o ang mga leon daw turo nga baka mukaon og dagami. Mabuhong ang bata sa nga magsuso diha sa lungag sa sawa. Oh, dabi hadluka kayo, no? Kining kung tanaw nato ning mga ingon tag mga wild beast man ni sila. But then on that day nga maghari na ang Dios, ang hari nga ibutang sa amahan, no? There will be peace, total peace. Ug matud pa nga makabot ni pinaagi sa matud pa diri ni Propeta Isaías, kay mapuno ang yuta sa kahibalo sa Ginoo. Sa mga ang tubig nagatabon sa dagat. Oh, mapuno manggod ang yuta sa kahibalo sa Ginoo. So how we wish nga kana bitong maabot na bitaw ng panahon na nga mapuno ta sa kahibalo sa Ginoo, that we are filled with the knowledge of God. Knowledge again dili diri kundi mismo atong nasinati ang Ginoo. That if once we have experienced that intimate relationship with God, then this goes to every aspects of our lives. No? Social, pakig-uno ngadto sa uban, pakig-relasyon ngadto sa uban pang mga aspeto. Samtang na malandong ko niini, nakaingon ko, siguro kung if the whole earth will be filled with the knowledge of the Lord, siguro di na mahitabo ng pagbomba sa MSU Marawi. No? Wala siguro na. Anindot ang tagyog kaayo, no? Na ingon ana na ba? Pero lagi, evasive kaayo ang gitawag nato nga kalinaw. Tungod, obviously, a lot of people, daghan pagyod sa katawhan, wala pagyod na puno sa kahibalo sa Ginoo. They have not, or we have not yet reached that point when we are filled with that direct and intimate relationship with God. Kay unta, naapa na, then nga nauntay kalinaw sa atong palibot. Muna mga igsuon nga nining panahon sa Adbyento, atong dadon sa ato ang mga intensyon, sa atong mga pag-ampo, nga unta ang kalinaw ato nang makabot, ug nga naot unta, makabot ato kini tungod kay gilukop kita sa kahibalo sa Ginoo. Amen.